karon pa daw siya kaanhi diri. Ah, Nagdali ka lang dito yan. kani. Dami gid siya. Akong video karon guys, mga tumi atong bukid. Ito nga bukid dito guys, kana nga bukid diha amo nang katkaton karon kauban sa kong magulang. At tumi dito mag-video kung sana dito dapita. Kuyawan ko. Yeah. Arang kuyawan ako guys, kay nakasugat mi atong kato ay kato. Buang. Buang ito. Wapo kay view dire guys, oh. Ano lapok? Gapo kay siya view oh na oh. Diya mo na kami dala ng sundang gani. Kay kasugat ni buang. Nagdawa. O, di. Video. Monitag iya guys Katong ako. laki nga nasugatan mo ron na nagbaktas mo to. Buang gani, buang kuyawan gani kay murong ano ingon si bibi buang man. Ngano man ang imong cellphone nga imo kung ipag. Diya mo ni tagiya sa kayutaan diri guys kani oh. Kani dire. Mo ni dato. Iya hani tanan. Dato taguliyon. Mo ni dato dire tundang. Tundang? Ah malapita agianan. Mangita mi dito. Ay na mo adto. Kaya sa paraan ang agianan diha. Diara. Sige na lagi man dito wa man kay delikado diri magsoroy. Awa man. Away Sa pag rapist. di mo magdatsun na agod pero na mo kay kasukol. Ay matay mo na. Sukol O haway. sa ayo diha. Kanang patyon ka o di ka mo sukol. Ha? Sukol lang ka. Ay ano po nang inana oy kay mahadlok po tang inana oy. May weapon? Oh. Nawa lagi ng Ha? Basing mingon patag ka nang hinahinaya kay kuya kanta. Asa man day balay nimo man? Sorry to babaw. Adto mo? Uban lagi ta. Ay gulay nimo dito? Wala na kay nangamatay lagi kay Nimo pong gipatay. Ah, wa pa pag Unsa man to man to dito? Asa man itong bukid dito di ay dapita agion? man among gitumbok dito sa ibabaw. Kanang gulayan diha sa babaw ba? O kana ay si ting-ting man siguro. pa anak mo nang nagtugod. Na di Bukid pilot. may among tong tanawon kay tong mi dito ba tanawon na mo dito. Makita man god og. Kasunod, pag moari mo diri, nang naako kay pakiton tamos gaysano dito sa akong bukid kay naa mo dito. Nya moadto pa ko hapon na mamasahero pa ko. Ay sa pa sa hirugod. Ay sa pasahero kay hapon naman. Sabay kita bitagay tag 50 bigay tapal ako ani ko. 50. Oo. Gamay, Ubanan ta kadto. Layo kayo or dool ra? Ora lagi, tagay kong 50 ubanan ta kadto. Ako sa man ay pasuhol. Dili sohol kanang idugang na ko ani kana mo koy arawan. 50 ra koy kuwang. 50 lay ko lang. Kasi tama ko 50 basi pamiliti to. Sakay na mo kasi ang sikad. Ha? Sakay na mo Sakay ko kasi sa ang imong sikad. sikad unya. Oh, O sige. siya ba nya pila sa kata pila ka ka oras dito mabot? Kadool ra ana kana day. Taga bukid. Di pila ka makalugsong tawa pa kay alas 5. Awa pa ila 5. Dito sa bungtod. 4 na. Ah, 4 na. Pas 4 na. Dito sa Ay, bungtod. suroy ko na sila dito. Ako man ang kwartag sa winta. Kung mutapal ka, ubanan pa ka dito kay Igwa. Oh, no? Oh, okay. Layo kayo dai layo. Doon. Doon. Ha? Ta kay Kana mag-uban ta maglakaw. upat. Usa man Ha? uban kag winta kay ubanan ta ka dito. Gani ba unya unsa? Oh, kay masahero po mo na. Oo. Napag imong video Mo ni amo ang kuan ron tourist guide. Ko dire na ako dire ka kali ka Oh. kayo. Tourist guide din amo guys. Pag amo mo pakiton guys sa kuan dito guys, gaysano og sa city hall diri sa ibabaw. Basin ba ya? Puting mayo ha? Mo ni guys, maadto mi asa ning dapitan ni. Unsay ngalan ani diri man? Ha? Unsay ngalan? Bukid sa Mountain? Punawan. Unsa nga bukid ba? Pwede ni limuot. Santa Irene na ni ba bilong dire? Ako pa rin sa Santa Irene. Hala. Nagtuyok na di ay ning Santa Irene? Ingon ka nang puro kutso. Uy, nabuang di naman ko kaginhawa man. Asan man layo pa? Asin bayag magdayong ta ani. Simba ko. Layo pa? Ako lagi ko subita. Kada asa po imong ikaw po Bradex, asa po dimong balay? Dito. Tuwa po dimong balay dito ah. Mao? Asa may imong balay man? Ito may
Nausa man mo naman mo puyo dire. Alam mo mingawa. Ya ma'am, dia tunog ba na na kuan. Buhi mangkog manok bud. Ano ni rubber guys? Hala. Ah, kabaho. Simot na wala. Inaw-naw. Baho gyud di ay. Mo ni siya rubber guys. O mo ni siya gisud sa bagol guys. O pastang baho guys. Murag di ma. Baho ay. Baho gyud di ay guys. Rubber guys. Abi man ako og ayha na siya mabaho og isud na sako guys. Baho man bisag napas bagol. Takas mi dito guys. Kay ako mong patan-awon sa kuan. Makita man dito guys ang gaisano. To sugod nagsaka guys oh. Tara sila guys. Mo di mo sakaon diri kada adlaw man? Mao? Buto-buto man sad atong heart ani. Ako buntag hapon gani ko dire, mojote pa gyud ko. Mao? Diyan namin diri sa gulayan guys. Hala hala hala. Arang man di ay ning sakaha di ay. Asa? Nay mani? Nay unod. Mo ni siya guys. Nang adlaw guys oh. Grabe guys eh. Lami king langit guys oh. Grabe ka lami sa langit ba. Mo ni view oh. Kagwapo kay view ba. Na oh. Mo ni view diri guys. Lumbaan na yung tagdagan ani bag na ilang pidig. Nay mga tangad diri daghan guys. Man, pwede mga yung tangad man. Oh, pwede. Unya. Unya na. Yan na to pre kay para Tangad guys oh. Kisam lang yuta di sa ibabaw man. To guys oh. Ana di apir. pilot na lang sa ibabaw. Pilot. Okay ni mao ni pilot. Para asa naman ni padung nga dan. Sangko ba ni dito sa tropical? Santa Irene. Bagudanon. Bagudanon. Budanon dito sa nitibuhan naman na dapit. Mm. Dito ba gudanon? Mm. Inita guys, agay. Ding laagan, laagan. Laagan mo gani. Sige ko na may nag. Grabe guys. Asa naman guys, ano nakita mo na ko ganina. Nakita ka gay na? Oh, napayag na pud. Kisa nang payag di man. Guys, grabe gyud ka. Kuan guys, ang kanilang yung kabigatla lang yung taon nga mo tanaw sa guys ano guys. Ug pwede naman tana mo sakay tug sikad. Lingkod na guys. Oh. Hi guys, grabe guys. Kapoy kay guys. Kapoy na kay siya guys. Asa naman eh. Ay, asa ni dapita? Kuan na. Kapoy na. Bukid sa Bagudanon. Buli bukid sa Bagudanon. Bukid sa Bagudanon man eh, uigi. Hala, naisaging. Sa lampas diha kay Hala, naisaging. Barangay. Asa, ay tuara. Ay tuara, guys ano. Pero namay kuan. Kayo na ni mangguna arman oy. Dito, namay kuan man. Naantay guys ano man oh. Kusog kumuguna. Man. Ang si mag-uwan ta, guys. To guys ano, pero guys, mo ni siya ang view diri guys oh. Hapit pa gyud ko maligid guys. Basag adto na hinuon ko po nito nani sa ubos ba. Hinaw ko ka man gud ka bakilid. Hindot kay sa view oh. Oh, tara. Oh. Unsa na ka na dapita diha guys. Bukid daw na Santa Irene na daw na diha ah. Padulong na dito ko ano, kalaitan. Oh. Guys, ang gaisano guys oh, nakaklaro kay diri guys. Kurog lang guys, kurog. Wala akong kamot guys. Ay, doon sa mani Tungod ka kapoy. kakapoy na siguro ni ang akong heart. Grabe man kutob-kutob mo siguro ni ga kakurog-kurog po ning akong kamot. Tara guys, gaisano na diha guys. Makita gyud diri ang gaisano guys. Naalay la ka sa lipod guys. Makita unta na dito ang uban mga building guys oh, pero naalay na ka sa lipod. Naman lagi kuan. Balanghuyan des ubos wala ta mga To kita kay gaisano guys. Kalami sa hangin diri ay. Kalami sa hangin. Grabe kanindot. Klaro mo kita. Wa pay mga tanong.
Hala, kanindot yun diri ba? Grabe ka, daghang tanong manggot. Hala, Lah, tanawa sa imong cellphone ganahan kay. hala, kanindot kay diha, oh. Ito may picture ka dito. Hala. Ay, lami kay hangin, guys. Lami kayo. Ah! Ano mo dire, guys? Kung gusto mo maglaag, ano mo dire kay gwapo kay view dire, oh. Oh, pati bagnota. Bagnot lang pero okay. Okay kayo, guys. Di bagnot ra man ikaw man wa ko man malampasan. Morning tag-iyas yuta guys oh. Ya, dili ako. Ito, guys, oh. Tanawa ra ng view diha, guys, oh. Padulong naman siya nagbenching ko, no? Pagkanindot nga view. Kana, guys. Padulong na ni, guys. Hala, kalsada man na dito Santa Irene, di ba? Sada dito. Muni siya view diri, guys, oh. Gwapo, kaayo, guys. Mawag yun ang imong mga problema kung anhi ka diri, ah. Problema lagi guys, pero ka na og kapoy. Pero ang problema na pud inig ka na og babaw kag pugong sa imong sinilas, na maputol niya tong sinilas ani ron. Namo na siya view, guys, o kana, oh. Oh. Pag kanindot sa view, murag mawag yun imong problema, guys. Ug anhi ka diri magbalay, guys, no? Na di ko diri oy kay Na. clean likod. Ug anhi ka diri magpuyo ra bago mong menu, guys, na makabuhat yun mog daghang kang bata diri ba dapita. Arang nagana. Arang daghana. Okay. Na kani among tour guide ay, guys, daghang ani siya bata kay dama siya puyo diri. Upat ra. Opat ra di ay. Di mo nang tag. Na gwapo kayo, uy. Daghang anak diri yo man Ah. panglaba. Walay tubig. Walay problema ani, guys, kay way tubig. Paligid dili. Papa gyud kaayo, guys. Labi na gyud siguro mag-sunset diri, guys. Uy, lami kay diri mag-uban mo sa inyong mga sweetheart. Anhi mo dire mag-paabot sa sunset. Grabe ka nindot. Langit, guys, nindot kayo, guys. Labi na gyud siguro mag-sunset na bitaw, guys. Hala. Maka-amaze kaayo nga lugar. Wow, kanindot. Lami unta magpaabot inig sunset, guys, pero hapon na lang pag maglugsong pa mi, unsa pa ming oras sa mauli. Oh, dire, guys, ang lagkaw, guys. Lagkaw dire, guys. Oh, may dire. Magbuhat kag duyan dire, guys, na nagpilay-pilay naman ni oy. May ditanan na diri. Nay ditanan dire, oh. Himuon man da kuno ni diring kuan. Kana. Unsay nga ana? Wow. Kanang himuon ba og lodging house? Kini kang ayeng ni diri ta. Isang ayun man. So, amigo na. Manguli na mi, guys, kay hapon naman, guys. Nya. Bagos di eh. Basin umabtan mig ulan na pod. Guys, mo ni ang agianan, guys. Pako na agianan. Tanang Uy, Ginoo ko. Mo ni agianan, guys. Ulisod kaayo pero sulit pud ang imuhang biyahe diri, kay daghan kag makita nindot po kay ang view, oy. Tingala. Pero ikaw gyud, caring gyud kasi ang asawa gyud. Lisod pod, no. Ayo, ipaligid. Murag dako ra ba siguro imong asawa? Adi man. Ha? Di kaya dako, di kaya dako. Oh. Di okay ra. Sure man. Asam ta ani lusot? Loy pa maulan masiguta ni kagabi no. Asa man to imong uy gipaningot baya ko. Grabe gyud nga exercise. Grabe ka ito. Wari ra gud mo diri pohon kanang ma. Inilot nang diri. Uy, ang tanga do ta nakakuha, no? Ha? Tangad. Tanga dito sa ubos. Oh. Aw din sa agi kaya mo ka ko tagtangad. Ah, layo naman to, uy. Sala. O gani. Ali, naon sa naman ka diha? Hinay-hinay. Nahinay. Naon sa madam, uy. Gusto ng tiguwang na ay usan man asam ta agi bagnot man diri. Guwang na dai ka. Diri sa kang arman nga gikuanan, oh. Nadiri namang agihana na. Dahil, yeah, man, lampasan pod. Lampasan kay para May pag-agi. Ako sa may sagingan diri. ang dodong si ano. Ila kan dodong si ano? Asa may dudong siya no. Tuwang kulot ug buhok. Iyon palagi siya man. Kadugay daw niya nagpuyo na diri. Karon pa daw siya kaanhi diri. Ah, Grabe ka lang diri suruyan. kani. Dami gid siya. Unsa man? Unsa daw? Unsa man? Unsa? May halas? Ana lagi sa ilalom. Unsa ba? Pag sure ba? Sa ilalom ay man. Unsa bitin? Adili oy. Murag laki nga dako kaayo. Abi na ko unsa. Dai contract. Ha? Dito ra, oh, dito. Dito ra, dito. Dito ba? Ay ana. Dito ka hinlo, dito. Da luyok. Ah, ako kay, ang ako nakuanan kun bitin. Adi to bitin contract.
Ako bitin pod, hindaga na pod siya no kay ilampasan man. Uy, daghan lagi kag wa pa ni unod. Nay lang balanghoy guys, oh. Labong pa. Kuha man ang balanghoy. Wala pa may unod, oh, balanghoy ni siya Pwede ta guys. manginom og tubig anta. Balay Tubo. na. Namay tubig dire. Dali kay. Na yan tubo guys, piti pong Panon be. arang ka cute. Ah, grabe. Kawatan yung tubo. May di taga bukid. My god. Mo ni diri guys. Tangad na. Mo na iyang payag guys kaning sa tour guide guys. Mo na iyang payag. Na sa mga buhi po diri na iyang mga tanom. Na iyang mga tanom guys, oh. Na ang kamuti sa manisyo. Wan pa ni May siya. kamutian. Tiyan sa una ni ang gilangkat. May kamutihan, Ano ay siya unod pa ni siya parlang, may punuan? gabi. Magkugi lang gyud ka aning balay guys, no? Oh, balay. Aning uma, magkugi lang gyud ka sa uma. Daghan gyud ka kaayo tanom ba, makaon, daghan di gyud sila di gyud magkuan, gutom. Kaya na sila balanghoy. Na iyang kamaisan, nag-ani na siya ng kamaisan, oh. Na iyang palkatahan, pila ka tuig guys, kaniyang palkata guys, milyones na ang halinon ani. Ako sangig ay gihug. Challenge. Oh, karon lang murag lapok, medyo lapok lang siya kay ulan man. Pero tig-init pa ni, okay ra man ni diri ah. Okay man ang agianan. Napay duyan diri guys, oh. Naghanda pagmarang dire ko bunga. Oh. Guys, dai duyan diri guys. Oh, kalikod sa dalan. Wa na tong beauty ani madawat nagkadon singot na ra ba ni? Makadala nami og tangad guys, og sangig. Manok unta na to, wa man po magpaduol ang manok kay nagpaamang-amang pa na to, amo tong tundak po ang butangan ani. Hadlok gyud sila sa tangad og sangig guys. Kay partner man gyud ni nila. Grabe akong naong guys, grabing singuta. Ay, napapas man po atong foundation ani ay. Grabe guys, kasingot oh. Igo-igo gyud guys, ug manhi mo diri dapita guys. Makuha-kuhaan gyud gamay ang inyuhang kuan. Kolesterol. Kay grabe gyud siya ka kuan. Bukid. Di man siya kay layo guys, pero mura lang siya og kuan ba, tukadon lang kaayo. Arang ka sa kahon. Pero inig pauli na, okay na kay maglugsong naman lang. Kapoy guys, pero enjoy. Hala, basig masugatan na po na itong buang. Kinsa man itong buang? Ha? Pitibera kong kuyawa atong buang kay... Lapokon guys, oh. Nalapok kayo. Hala, kadangog na. Dili lapok lang yun diri guys, oh lapok. Grabe yun kalapok diri ah. Pero og ting init na guys, okay naman kay andalan. Dili man siya kuan pero... Ting ulan man good morning lapok. Yan po ni akong partner oy kasi pangayag tubig. Abot ang nawasa dire? Oh, okay day kaayo. Na kuan. Dili kami ngawon dire. Do, di kami ngawan dire. Ano mingawon man? Gatim po mingawa dire oy, oh, kay silingan. Abi gani mo, ang kini manggong ug wala magug ka maanad og kining probinsya nagpuyo. Ingon ni ana gyud ang imong mga reaksyon. Buwa po na diri kami. Pero nindot ba kay makabuhi gyud hinuon ka daghang kay kag mga buhi. Nya walay disturbo. Ganahan ni kung puyo ini kay. Walay disturbo no? Walay sounds nga kusog. Hawak atong madunggan. Ay dahang Pero nagay wakwak gyud na ay wakwak. Di man ato ma. Basta ini gini, di na mabalibaran ni mga kwak. Mao no? Dili, oy, bakura. Okay man ang imuhang balay kay imo man gyung gikural. Oh, dili madali-dali. Pero kini nga koral, mao ni koral nga ginaingon nga kanang silusan. Grabe kahabog mahalos di makita ang sod. Pero okay ra maglini-li ay raman. Nya agi rami sano? Oh sige. Mora na akong video for today guys. Salamat kay sa inyong pagtanaw. Hinaot nga na himuot mo or nalingaw mo sa akong video. Og thank you kayo sa akong mga subscriber. Salamat kayo sa akong mga viewers. Kung kinsa pa tong wala maka-subscribe, please subscribe sa akong channel. Don't forget to hit the notification bell para updated mo sa mga bagong videos nga akong i-upload. Bye bye guys. Bye bye.
See you on my next vlog.